panahon ni BBM unsa may imong mahinumduman wa gyud toy gubot ng gobyerno kay ang project ni BBM ang main project niya nga tangtangon mo si Sara. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na mga higala ato sang hatagan o pagtagad mga sukit paminaw mga balita gikan sa kauluhan, mga senador nga sakop sa minority ni angal sa presentasyon ni Senador Amy Marcos kagahapon labot sa giingong constitutional constituent assembly plot constitutional assembly plot ila kining gihulagway nga fake news kuno matod pa mga higala disinformation o propaganda tool bato kanila. Straight to the point. Apan si Senator Amy Marcos may gala ni insister ni ini og duna sadya may gala mga argumento mga basihanan pagsugod pa kaniadto mga higala bag-o pa nakalingkod mga kagalaan sa katungdanan si BBM ang plano nga usbon ang konstitusyon pinaagi sa People's Initiative. Straight to the point. Kinamdo mo nga gipapirma mahigala ang mga tao, ang mga congressmen mao mga higala gipangsugo nga mag-gather og pirmas katawhan. People's Initiative to, wa magsilbi mga sukid tigpaminaw. O niya sunod-sunod na gyud, og imong mahinumduman mahigala ning bag-o pang administrasyon ni Marcos pagkahuman 2022 sila na elect mahigala 2023 murag usa ka tuig wala kaabot usa ka tuig ang ilang panagkuyog ni Vice President Sara Duterte nga sweet nga panagkuyog pagkahuman ana sugod na ang PI kung People's Initiative pagkahuman wa magsilbi sige na nga sunod-sunod mga kagalaan ang impeachment. Napalpak ang unang impeachment karon ikaduha mga sukid tigpaminaw. O niya kini karon matod pang Amy Marcos do na pagilaing giandam nga mao mahigalang constitutional change, ang charter change mga higala og kini ipaagi mahigala og kunas. Straight to the point. At ring pagtagad rubutaga mga kagalaan kay tan-aw og di gyud makonbikto si Sara Duterte usbon ang konstitusyon nga way election mahigala sa tuig 2028. Straight to the point. Katarig pagtagad rubutaga. Pero may alma ni ini ang ubang mga senador nga matod pa mahigala di sad sila uyon ni anang charter change. Straight O to the wa point. kuno mga higala matod pa na nila masabuti. Pero ato ni sa tagsaon og hagpatro butaga mga sukid tigpaminaw. Unsa magiday ning tanan kini presentation ni Senador Amy Marcos na abay basihanan or wa? Unsa man ning pagpanghimakak ni Tito Soto na abay basihanan or wala ba? Pero nahinumdum ta mga kagalaan og ang mga tao presko pas katawhan inday ken sa diha nga ang Supreme Court ni decide nga basura gyud ang impeachment ni Sara kung first impeachment si Tito Soto ingon gyud nga maayo pa mag-chat-chat mag-charter change ta, di ba? Straight to the point. Kana presko pa man sa nahunas mga tao. Kay numdum mo nga gusto siya nga usbon na lang konstitusyon. Gumikan mahigala kay nahiubos siya nga lahi ang desisyon sa Supreme Court sa iyang gusto. Watalik pagkagad lubutaga mga kagalaan sa atong pagbanuban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Sa ako nang ginabalik-balik sa kahanginan, bahala di magkatukma ang atong baruganan o bahala nagkadaiyang argumento once mo tingog ng Supreme Court na ato lang tahoron kay kaysa pamaylaing Supreme Court nga naa. Pero doon na lang mga pag-discuss na to, kay doon na may mga dissenting opinion like ining nahitabo karon kang Senator Bato de la Rosa. Doon na mga higalay pag voting Supreme Court na atong tuuhan kay na may voting nga nahitabo mahigala, pero kung tan-aw nimo mga argumento sa ato pa diha sa Supreme Court mismo nagdeliberation sila. Doon ay debate nga nahitabo within the justices sa Supreme Court. Apan pag voting pildi lang mga higala ang miingon nga angay isyuhan og TRO kining kaso ni Bato. Ang miingon sa mahigala nga dili angay mo isyu og TRO siyam sila. Apan ang main case wa pa mahuman naa pa yaga padayon pa mahigala ang question labot sa main case. Kanta sa nagpagtagad rubutaga sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to O the ang point. Korte Suprema mo pagawas mga higala ni pagawas na sa ilang desisyon na upload na mahigala ang ilang desisyon labot sa TRO. Dili ini desisyon sa main case ha. Desisyon ni nila mahigala labot sa temporary restraining order katong declaratory relief nga gipangayo mga higala ni Senator Ronald Bato de la Rosa.
Straight to the point. Samtang sa gawa sa nasod delegasyon sa Iran naa karon sa Qatar aron alang sa negosasyon tali sa Amerika pagresolbar sa mga isyu kabahin sa nuklear o mga silot niini. Straight to the point. Mana hinaot po ta mahigalag magka padayon magkasinabot lang din ta aron nga mas stable mahigalan tong presyo in town sa mga produktong petrolyo. Kini uguban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Pilan ta mahigalag pang hinaot nga unta mo stable na ang sitwasyon dito mahigala sa Middle East. Straight to the point. Anya mo lagi na doon daghang problema makigalaan dire sa ato mahigala focus man kaayo sa kinani ang impeachment di ana internal ning atong problema dakin. Maka hinumdum ka may kagani nga panahon ni BBM unsa may imong mahinumduman wa gyud toy gubot ng gobyerno kay ang project ni BBM ang main project niya nga tangtangon mo si Sara. Wala mo may priority. Ha? Kato ka Duterte mahigala, hinumdum ka nga war on drugs. Hinumdum ka na war on drugs sa hadlok ka mga drug lords. Hinumdum ka sa build. Mga infrastructure projects. Katong kang Pinoy mahigala, batok to korupsyon. Pero naapod mga higalay, mahinumduman nimo nga, hindi po malimtan to mga sa 44. Ang hostage sa Lunita mga higala. Pero sa iyang anti-corruption, okay sad, pero di sa ubos, wag ito mayon niya na hingpit nga kon pero at least magkinto ang mga kurakot. Panahon Duterte rin, kinto sa mga kurakot. Karon mo na unya ang imong mahinumduman no. Kana na ang kada tuig. Kaya naman pag primero pagod, bago pa lang mga higala ang Marcos administration, naghimo na dayon og People's Initiative. Walang mo lusot. Ipapirma ang mga tao kaya ron usbon ang konstitusyon. Pagkasunod si Sara mo ay tirahan. Niya karon dunay plano mahigala nga kunas kana matud pa ni Senator Amy Marcos. Plano nga way eleksyon sa 2028. Usbon ang konstitusyon. Although kagahapon mahigala, mitingog sa mga senador. Katong kang Amy day, murag sagol to kantong Amy, strategy itong iyapod. Nga mo ito ingong bitaw siya nga, I hope nga sayop ko. O tingog ang mga senador, makapromise sila sa katauhan nga, di mi musugot anang cha-cha. Igo gyapon tong iyang, o kung sa iyang katuyuan itong kagahapon mga kaigalaan. So ato ni nga pagtagad mga sugid tig paminaw unya. Kana bang unsa man pagka 2022 nag-uban si Sara og si Marcos okay ba malinawon pa pag 2023 sugod na dayon People's Initiative pag 2024 impeachment ni Sara wa madayon. Gisugdan tong impeachment mahigala. 2025 hantod eleksyon hantod karon impeachment gyapon ni Sara. Mahuman ni mga higalang terminong BBM murag ang plano gyud tanggalon si Sara murag dakong problema nila Sara nga kumuto no naon sa gobyerno mahigalawa naman ang function si Sara kay og sa ligid pa na spare tire naman na resilva ra nga ligid ba wa naman na sa di naman sa DepEd secretary wa na gyud vice president ra gyud siya unya sa Philippine setting ang vice president mga sukid tig paminaw mura ra kag ligid ana sa jeep ba nga way gamit gidaldala lang para reserba og pananglitan dunay mabuslot nga ligid na ikapuli. Pero mo ilang na problemahan. Ngano man tungod kay naglantaw sa bida og di na mapakgang mao na ni sunod nga mga presidente. So gahapon mga higala every week ug doon na mga higala ikuan kanunay ginatandog ang leadership ni Senator Alan Peter Cayetano. Gahapon wa mga higala makakuha gyapog number ang minority group nga kinahanglan makakuha sag 13 ka mga senators aron ilang ilugon ang leadership mahigala sa Senate wa makakuha so wa mga higalay ni balitok sa 13 ka mga senador karon sa majority way ni bali ang ila dayong gibira unta daykin nga birahon unta nila nga mobali si Cheese Escudero pero kung ilang barihon si Cheese marmaro ba sa Cheese di ko anha pa sa di ko presidente. Kali lagi katawa mga kaigalaan ha. Ingon Cheese inyo kong bilahon din ha. Pero inyo kong bilahon ordinaryo nga senator na di ko.
Kana matod pa sa nang gawas nga report to Senate. Muna ang gi-offer na kan cheese balik diri kay ikaw may himuong Senate President. Man kung mabalik si cheese dahil kuwang paghapon. Kuwang paghapon kay ang majority mahigala, simple majority is 13. Wa pa man makakuhag 13. Kay 24 man mahigala ka mga senators. So wa mga kaigalan mada. Muna ilang giplanuhan si Senator Win Gatchalian maupoy ilang laing plano nga mo ilang himuon nga Senate President. Atong taga-ag hisgutan tanig dugang mahigala. Kini po si Win mahigala. Dagiganahan sa. Naman si Senator Alan Peter Cayetano, intact ang 13. Ay, bisag i-offilan pa sa cheese, wa? Ay, ligon na cheese, dili na mo balitok. Intact kuno ang 13. Walang unsihan matod pa. So kung intact ang 13, solid po kuno ang 11, medyo alkansi mahigala ang minority wa sa kakuha gyud og number. Nya karon kung ilang dadon si Cheese, di man sa uban Cheese dili himuong Senate President. Unya kung ilang himuong Senate President, mura si Cheese day og wa pa po'y klaro busugot ba, pero may gi-offer. Pero bisa pag busugot Cheese kuwang gyapon. Pero si Cheese Escudero manggod panalitan offeran sa Senate President day maiban-ibanan ang iyang ang dungog ba nga inyo kong gitangtang nga Senate President kay na-mention makanakungan karon inyo kong gihimog balik sa tupa dili ni kuan. Politika ra gyud tanan. So kana good optics in the part of Cheese na mo na nga kanas Cheese may galag ofera ni mo na inabalhin diri sa minority kay himuon kang Senate President. Lagmit musugot na Cheese day. Kay mabawi man ay ang iyang kuan indikin. Mingo man nga sa una inyo kong gitangtang, karon inyo kong gibalik. So kining tanan politika ra gyud tanan, Ang problema lang birahon Cheese wa may malaing mabira pa. So mo na mahigalay kuan no. So gahapon do na gi mention sad mahigala si Amy Marcos do na presentation, video presentation ato nang hatagag pagtagad pero ni Alma sad ang uban nga mga senators diri sa minority. Na ang ato ini mahigala kay kini si Win Gatchalian mura ilang giplan panuhan nga pulihan si Senator Alan Peter Cayetano. Para nako kana Senator Alan Peter Cayetano ang ngayan na siya mahimong Senate President. Ikaduha labi na karon do na impeachment kana Senator Alan Peter Cayetano sakto gyud nya abogado mahigala maoy himuon nga Senate President kay na may impeachment good. Now og panalitan mailog sa minority akong stand na ha. Di lang pud inta si Win Gatchalian day. Kay di man good lawyer si Win Gatchalian. Di man ni legislative work lang gud ron do na mo impeachment. So because ana nga nahimo may convene ang Senate as an impeachment court dili sa ingon nga nakaminos kong Win Gatchalian ang ato ba ihatag nato mahigala og ilang linya gyud. So karong panahon na nga dunay impeachment ang ayan nga lawyer amo preside sa impeachment court. So kung panalitan mailog sa minority kini ako klaro kuan na niha kana na ang fair lang opinion ako si Cayetano ang ayan na siya na siya moy angay Senate President. Pero kung mailog sa minority, di po kumusugot nga si Win na lang day. Maihatag na lang Kiko na. Kaya nga no, si Kiko Pangilinan, abogado ba? Kinahanglan na mo yung mga rulings, ana, explain ako niya, ha? Every objection sa mga lawyers, ana, kinahanglan mo rule man ka as presiding officer. So, kinahanglan kag knowledge sa rules and evidence, rules of court. Medyo, kuhan yun, lahi ba? O panahon ni Irap, ang ni preside mahigalas Davide, very sharp. Nindot ang pag-preside ni Davide. Inig question, inig ingon, objection. Maka-kuan siya, himo sa ruling dayon, overruled o sustain. Kasabot sa dayon mga higala. Pag sunod nga impeachment si Corona, ang presiding officials indrili. Maayosad. So karon sa Cayetano, ihatag tanang Cayetano. Nan kung ilugon yun na mga kaigalaan, kay dunay number sila, pala nako, dili, inikahuman sa impeachment, okay na si Win Gatchalian. Pero while na impeachment, dili lang sa si Win. Bisa ihatag na sa ng Kiko. Kinahanglan tag lawyer nga mooy mo dadiha mo preside kay korte maguna. Si Win Gatchalian po giganahan sa gyud. Anda mo sa kuno siya dagana. Ako i-explain ng jagdugang ha. Naman ko yung mga questions yun labi na mahigala expected niya doon ay mga objections. Doon ay mga nagkadayang objections, inig cross-examine, inig direct examination, malagmit na mahigala, every question, malagmit, doon na pa yung mga objections, ana.
Yung sao man nagdili maka himog ruling ang presiding officer. Kay lahi man ni technical man eh. So muna nga para nako ipabilin si Senator Alan Peter Cayetano, fair nga comment ning ako. Nan kung mailog yun ang leadership mga kakilaan kay dunay number ang minority makabira sila. Okay na ihatag ni Chis Escudero day or ihatag ni Kiko Pangilinan. Pero si Win Gatchalian unya ni kahuman sa impeachment unya na lang siya. Kini po si Win oy ganahan sa gisa kayo. Kung magisgo tag negosyo may na si Win nga negosyante man sila. Kana ilang pamilya mga negosyante gina. Pero inon ta nga ngari sa lahi pod nga aspito mahigala medyo alanganin ba. Sa duha ka mga impeachment trial si Chief Justice Hilario Davide may nag-preside sa una nga impeachment trial, ikaduha mahigala si Senate President Juan Ponce Enrile. Karon si Senator Alan Peter Cayetano okay kina nga may mo preside mahigala either sa mga senators magud pila naman sila kabugado day 5. No? So mga 20% lang ang lawyers diha mga higala mo na inig ruling ani tan-awon gyud ni mahigala mo timbang-timbang gyud sui generis gyud ning impeachment. Mutan-aw ka sa rules on evidence, mutan-aw ka sa weight on evidence, but mutan-aw ka sa pulsos mga tao di na kalikayan kay mga politiko nang naa. Mga politiko na to mga senators ikaduha dili na mga abogado tanan. 20% lang lawyer na 20% kapin. Oh, ngano man, tuan man 5 ra man kabuk lawyer. So unsa man 5 is what percent of 24? Di 20%. 20% to something ana. Pero kay kuan man. Oh, so 20% ang abogado. So ang pilian nimo na mo preside lang. Kalas Cayetano okay na or si Pia Cayetano or si Marcolita Mahigala or si Chis Escudero or baka si Kiko Pangilinan. Pero inon ta mahigala nga katos Tito Soto di gyapon ko uyon ato mo preside hasta ni si Win Gatchalian. Kung padayon sa Cayetano, ang ayan sa Cayetano diha, pero kung makuha sa minority akong suggestion si Kiko may ibutang. Para klaro lang ni mga sukiting paminaw nga kuan ba. Real talk na ni ako. Pero standby lang una unya ato padayon mahigala malamang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. So atong balikan mahigala Senator Alan Peter Cayetano versus Win Gatchalian. Mao ni ron ang duha ka mga senador nga malagmit mao'y mahimong mupuli ni Cayetano isip Senate President. Si Cayetano mahigala kung ato mabantayan pirting dali ara gigay ng iyang termino kung makuha ang very slim majority o makakuha og duha ka senador makabira mahigala makuha ang leadership mag-change og leadership. Pero kung atong tan-aon kini prangka-prangka lang nga pagka-analisar kini si Alan Peter Cayetano ang ayan ning hatagay gigayon. Kay bag-o pa man siya mahigala natudlo isip Senate President. Ang uban magud mahigala gusto lang tanggalon dayon lahi po na gud ang mga hinungdan mahigala Malacañang ron gusto gyud matangtang ni si Cayetano. Kay gusto sab sila mahigala nga kining mga senador nga naa medyo lisod magud madiktahan ni mga kagilaang di alining nilang Cayetano mga sukiting paminaw ang Cayetano group mura man gud og masabot nato mahigala nga mubarog ba nga lahi sa opinion sa Malacañang kining minority mahigala sunod ba sa Malacañang unsay gusto sa atong tan-aw lang di pag-unsa ba lang klaro-klaro ba lang ning istoryaha ba. Kaya kini kong Senate mga sugid di paminaw, ang Senate kinalan mo stand mog inyo din ha nga dili madiktahan sa Malacañang. Kay asa naman ang principle of state and balance. Check and balance. So at least buhi ang demokrasya kay na may Senado mahigala maka-check o makabalanse sa executive department. Unsa man pagbalanse karon sa Senate kung mula siya og rubber stamp sa Malacañang. Straight to the point. So muna nga atong gitan-aw ba lang. Pero moingaw man sila mahigala nga kuan lagi okay lagi gihapon kuno. Sige lang but unang-unang rason na to ngano nga para nako taga-gigayon ni si Alan Peter Cayetano. May man record nahimo man ning
Speaker of the House kaniadto sa iyang siya may Speaker of the House dito sa congressman siya may galam ayo mag-record ang House at the time. Unya karon labi pa nga angayan si Cayetano diha tungod kay siya usa ka abogado unya ni ay impeachment nga pending against mahigala ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kana may una natong rason ha. Kini iyang pagkaabogado mga sukit tigpaminaw kay kinilaging impeachment trial ang Senate mahigala mi convene as an impeachment court. Para nako kinahanglan kag lawyer nga maoy mo preside diha. Kay do na may mga technicalities god nga imong muhimo kag mga rulings every now and then. Muhimo kag mga rulings. Muna kung kadto nakasubay sa impeachment trial mahigala mo ni unang rason ha nga ngayon is Cayetano nga siya maoy Senate President. Sa impeachment trial ni Irap kung makahinumdo mo because ang impeachable official nga subject for impeachment at the time president man, so necessarily ang Supreme Court Chief Justice maoy mo preside. Nindot to mga higala nga pagka-preside, makita gini mo ang ruling mahigala ni former Chief Justice Hilario Davide. Maayo nga pagka-handle niya mga sukit tigpaminaw, wala gito matiwas tumong impeachment. Dunay mga kakulian. Ang ikaduhang impeachment kay sa Pilipinas mahigala duha pa man ka impeachment trials gyud nato. Kana naka himo gyud full blown trial ba. Ang uban nga mga impeachment mahigala kutob laman sa House. Kato sa si Merceditas Gutierrez, katong Comelec chairman, o uban pa may gana, kutob naman nila sa lower house, pag-resign may galawa na. Wala day, pag-resign, ipa-impeach na, resign, wala na. Pero kini Sara mo gudlahin ning iya. Kay bisa pag mo resign ni Sara, ipadayon yun na nila, kay ilan tuyo mga kagalaan, di man ang impeachment yun nga, tanggalon sa opisina. Ang tuyo na, disqualify yun siya. Lahi mo gani purely politika yun eh. Kana hakin ni akong istorya, may galadi ni, likoy-likoy ng istorya nga kunuhay, accountability, mo na. Okay, sagulan talaga accountability. Pero more on politics. Kaya accountability pa ni mga sukit di paminaw, kanang flood control project, flood control scandal, nga daghay na nga matay anang flood control scandal, gi-appeal unta na. Pero karon mahigalam, wa man. Ang focus mga sukit di paminaw, to amang Sara. So, kini prangka-prangka pag-istorya politika, gini. Pero niining impeachment karon naa naman gyud na mga sukit tigpabinaw angay mataro nga usa ka abogado amo diha. Ang sa ako nagingon kining Senate gyud ang composition sa Senate dunay 5 lang ka lawyers. So para nako mayo og magpili sila sa 5 ka lawyers. Kay doon na mo mga technicalities diha god. Doon ay mga technicalities. Muna ang unang presiding judge, presiding official kaniadto during the impeachment of Irap si Chief Justice Hilario Davide. Di okay kayo. Ikaduha mahigala kang corona nga impeachment trial si Juan Ponce Enrile. Mayo sa tong abogado si Juan Ponce Enrile og karaan sige to nga lawyer. Mayo ang pagkada. Karon si Senator Alan Peter Cayetano abogado ni og tan-aw na kumayo ni. Kini si Win Gatchalian gusto sa gyud mo puli sa mga higala mo decline na natapos Win. Para nako ba? Nga siya mo oy gustong kuan kadi na po sa balik ni Tito Soto pala dunay fresh start mga sukit di paminaw. But nilang ilugon ang leadership sa Senate. Kay ilang ipuli si Win Gatchalian. Kanadaan mahigala ko against si Win Gatchalian ha. Pero niining panahon na ba inighuman ining impeachment dala ibutang ni si Win. Pero karong naay impeachment bitaw. Para nako ibutang na lang na Kiko Pangilinan diha. Si Kiko mo na asa minority. Tungod din impeachment lang. After ng impeachment, ibutang na si Win. Nga naman lahi man kuning legislative nga trabaho o kining trabaho karon sa mga senators as senator judges. Matag karon og unya do na mga higalay pagahimuon nga rulings. Straight to the point. Dili na basta-basta og wa kay background mahigala sa rules of court ana, rules on evidence. Unsa man nimo pag-ruling ana? Di man na ordinary mahigala nga mo preside lang kag meeting. Na may mga objections, mag-expect ta mahigala kini mga abogado ni Sara Duterte, akin ako nag-expect lang ko nga mga mantigo ning iya mga lawyers. Ay wako kaila ining yang murag ako na ilhan kini fortune ra mga higala kay mao man ni naka appear kanadto during the time of former President Irap Estrada nga impeachment. But ako ni presume
nga mga maynglaki ng mga abogaduha ang gipangkuhang sara. O akong ipresume nga object yun na angay objekan, seasonable objection yun himuon nila. So, every time mo object, ang presiding official mo himog ruling. Unsa pag himog ruling mo kay background eh. So, wala para nako, kana si Senator Alan Peter Cayetano haom ni anang maong posisyon. Pero kung ilang ilugon ang leadership, gikan mahigalas majority, ang kining minority ron makakuha sila, makabira sila, dili ko pabor nga si Win. Okay na lang tani, Kiko. At least kamao ba nga na background mahigala sa law. Nga mo imo preside, di man na basta-basta god mga sukitig paminaw ang pag-preside korte maguna. Mismo gani mga sukitig paminaw kining sa judge gyud ka mo apply kapag judge di makapa na may mga qualification na, di man ka madawat na judge o wa kay experience sa law practice yun. Lawyer ka of course. That's number one. Passer ka mga higala, abogado ka. But aside ana, doon na mga higalay, ato ka Supreme Court, 15 years, maganit na nga, at least judge ka or practicing lawyer ka. Or doon na ka mahigalay, nag-engage yun o practice of law ang imong profession. Kaya pwede man mahigala nga lawyer, unya, wa gyud man laban, to ang mga higala nagtudlo ba ka, or unsa ba, wa ganit kata ako korte, so lahi po da. Pero kinini ang gi-require ana labi pagka Supreme Court or dire sa Regional Trial Court, at least doon ay 10 years nga experience. Dili basta-basta oy. Sumuna nga kanana ang mo para niya mas mayo og mo decline na lang siya sa may mo giveaway na lang nga ato nang ihatag ni kuan ni. Kaya sa minority man gud, ang abogados minorities kiko ra. Ang abogados majority upat sila. Duha ka Cayetano, si Chis Escudero og si Marcolita. Bisag asa na nila diha, pwede nang mo preside. Si Marcolita mo preside, okay kay na. Kana si Chis o baka si Pia Cayetano, okay. But dili sa pikas inside sa minority, si Kiko naman, mao'y lawyer. Kanang mga senator judges, okay na, malingkod naman na sila. Dili ikaw may muhimog ruling. At least sa katapusan ng part, may mo desisyon na mo, ikaw mo na mo himog ruling. But kanang mo preside ka, ikaw may mo himog ruling every now and then. So mo na nga, mayo ang taog si Win Gatchalian, mo volunteer siya, guan, panalitan ba lang. Kaya sige mo sa hana-hana gyud nga mailog ang leadership ni Cayetano. Ha? Sige maghana-hata gyud. Nya ikaduha, kini ni ang og mailog ang leadership, maka-function ba ang Senate sa iyang role, sa iyang papel, nga maoy mo check and balance sa executive department o sa judiciary. Kay di man po mahimo nga ang Senate mahigala mahimong daw rubber stamp sa Malacañang. Unsa gusto sa Malacañang mo, tando-tando lang Senate. Wa na ta nang unsaon naman lang wa nay makapalag, wa na tanan. Gituyo bitaw na adunay tulo ka branches of government aron nga duna mahigalay harmony ug duna pod mga higalay principle of checks and balances nga ma-maintain nato. Mao nay demokrasya. Kani mo mahimo wa na gyud makabadlong nimo. Kini sa executive department bisag unsa na ilang gusto wa na gyud makabadlong. Man at least dunay Senate nga mo barog. Unsaon man pagbarog anang Senate kung under sa dictate sa Malacañang na tanan. Muna importante nga kada bang nay masaliga nato. Kay kining sa House of Representatives di ba ka maka-expect na ng mga congressman usay gusto sa presidente sunod-sunuran na gina sila. Kay hadlok po sa di kadag project. But kining sa Senate, mo ni mahigala ang atong gilauman nga taas-taas unta mahigala og integridad og mubarog og dunay mga issues. Ha? Nya sunod, kuan gyud kanang atat na atat gyud nga ilugon. Tungod mga higala kay doon na po'y expose si Amy Marcos. Although, kanang mga expose ba higala, i-double check pa yun na, kaya ni palag po ni Alma po ang ubang mga senador. Natay padayon no taon, human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, atong tagag-pagtagad ha. Si Senator Alan Peter Cayetano, mo ni ang iyang pamahayag mga sukid tigpaminaw kagahapon. Okay, sige dong, Nems. Okay. Sige. Good afternoon, Madam Chair, Madam Senate President, dear colleagues.
Let me start with a biblical principle. Kung anong ating itatanim, yan ang ating aanihin. Baliktarin po natin. Ito po ang ating inaani ngayon. So, balikan natin ano ba ang ating tinanim. So, allow me to put on record 3 topics. First, ano ba ang karapatan at responsibilidad ng bawat senador? Number 2, when we talk about the dignity ng Senate at yung kasagsagan, kailan ba nag-umpisa yon? And pangatlo, na tingin kong pinaka-importante, ano ba priorities natin and how do we move forward? So, dun muna tayo sa ano ba ang karapatan at responsibilidad ng bawat senador. Gusto ko pong sabihin sa sarili ko at sa bawat miyembro ng Senado na hawak mo yung beat. Mga senador, hawak natin ang beat. Ano po ibig sabihin? Hawak natin ang mic, lalo sa mga panahon na to. Kahit sino po sa atin ang magsalita ay news sa panahon na ito. So kung pipiliin natin ay pag-usapan ay edukasyon, katulad ng sinabi ni Senator Bam sa kanyang vlog, yun po ay mapupunta sa record. Kung pag-uusapan natin agriculture, agricultural smuggling, problema sa taniman ngayon, problema sa fertilizer, pag pinag-usapan po natin yung 7% inflation, pag-usapan natin ilan araw pa ba meron tayong gasolina. At yung po ba ay katulad nung the last 60 days na dagdag ng dagdag o panipis na po ba ang supply worldwide? Pag pinag-usapan natin, fiscal space po natin at dolyar sa peso, hawak po natin ang beat eh. Tayo po ang pwedeng magdikta kung anong pag-uusapan. Pero tignan po natin yung interview since May 11. Dalawa lang naman eh. Paano palitan muli si Alan Cayetano? At pangalawa, bakit bumaksak ang dignidad ng ating Senado? Okay, freeze dong. Freeze. Okay. So, iyang say mga kagalaan nga, hawak natin ang bit. Kita, but pasabot may gala, kita na to, unsa itong topic nga gusto. Nga hisgutan. Pero, og ang hisgutan mahigala nga, ang tuyo na yun si Cayetano atong tanggalon, lahi ng istoryaha, may gala, ang katuyuan na yun si Cayetano atong tanggalon, wa pa magkapurma mahigala tanggalon na, nga na mapasad ka atat na atat ang pagtanggal. No, at least masuwayan nimo og unsa may iyang performance, di kakauyon sa performance imong tanggalon. Ba't ka na may galang wa pa gani, wa pa yung sa kabuan gusto ng tanggalon nga man na. Muna yung speech may galang Alan Peter Cayetano ato ni tiwasog isgot ng taon sanbay sa gamay ato sa badangat na pipila ka mga mahinumdanong pahinumdom. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.